Minahal ko mga igsuon, mga parokyano, katawhan sa Dios, kitang tanan nga nanimba karon nining laing adlaw, laing lugway sa tong kinabuhi. Miabot na kita sa katapusang Domingo sa buwan sa Setyembre. Sa atong mga online viewers nga nanimba pinaagi sa kahimanan sa atong live streaming. Maayong buntag ninyong tanan. Dahil na to ang Dios sa usa ka masipang pakpak samtang magpasalamat kita sa mga kabulhanan nga atong nadawat. At pong igreet atong mga igsoon sa Thrillers Choir, 43rd year sa ilahang founding anniversary. Natukod ay silang 1980. Congratulations, Thrillers Group. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Uban sa ilang nindot kaayo nga t-shirt. Naman siguro usa para sa Paris Priest, ani, niya. Niya mo kanta po ni sila human sa communion. Tiyo by 1980, o niya 2023 na karon. Pagkatukod sa Thrillers Choir, nataw man kog December 1979. So 1 year, wapa ko'y tuig. No? Karaan na sila, pero bag-og yapog mga naong. No? Kisar ba'y tiguang ani si Ma'am Tatit, si Ma'am Cynthia, si Cecil, si Marilo. Mga batanon aning uban ani. No? So thank you for serving the parish and thank you for offering yourselves to God and to the church. Unya dapoy mga chat ako nadawat gabi ang mga igsoon nato nga mga Bisaya naghangyo pud sila sa ato mga pag-ampo kay sa misa nato karon sa atong mga online masses manimba pud sila kay layo man silang mga simbahan. Ato mga igsoon mga Bisaya sa Portugal, sa Lisbon, sa Madrid, sa Espanya, sa Perth, sa Australia, ug naapod sa Penang, Malaysia, ug sa Taipei, ug sa Hong Kong. Mga igsoon nato mga OFWs. Iampo po nato sila, nakikiusa sila nato sa atong misa karon. Bahinon ako ni akong pamalandong sa Ebanghelyo karon sa duha ka bahin. Ang primerong bahin tuguti ko pag-explain sa gitawag og context. Kay daghan kaayo ang wakasabot aning ebanghelyoha. Kay di man pud tanan ma-explain kung sa wali kay mubo raman ang panahon. Una ikaduhang bahin mong atong pamalandong. Paminaw mo sa unang bahin kay kini mo'y pinaka-importante. Kay ug di ko ta makasabot sa ebanghelyo mura man tag maitok sa tag-iya sa parasan nganong parihar silag nadawat. Alas 5 ganing uban gasugod. Nanay gasugod og sa buntag alas 6, nay abot og alas 12, nay gasugod og alas 3, tapoy alas 5 na nanwildog alas 6 sa hapon. Una paghuman parihas sila nadawat. Kamo mga empleyado sa gobyerno o kamo mga kaswal o plantilya unya parihar mog sweldo atong head of office. Di ka mo manudyo atong munisipyo o di ka nyo bali-balion tong flagpole. Manager ko, head of office ko, parihor akong sweldo anang limpyo anang merkado. Kung sa may buti pasabot aning ebanghelyo karon, ingon niini. Matinga ka sa ebanghelyo karon, kay ang tag-iya sa parasan, mo'y gasuroy-suroy nangitag trabahante, kabantay mo? Kapila man siya balik sa merkado. Matingatag, hayhaya, oy mo'y nangitag trabahante. Nga nung magkaroon, kita may mangitag ka-applyan. Kinahanglan na to ni masabdan sa context sa kalibutan sa mga Hudiyo. Kining tag-iya sa parasan, kinigiingon sa in English of land owner, nga nung gasigi, may balik-balik, kay pag alas 9, balik na po sa merkado. Pag alas 12, himbalik na po sa merkado, nangitag trabahante. Alas 3, himbalik sa merkado. Hingadto pa dyan sa merkado, alas 5. Nga nung kabalik-balik man siya. Kahayahay pa po ng kabalik-balik sa merkado, nga siya ay nangitag trabahante. Ingon ni ini. Sa dagkong mga uma sa mga Hudiyo sa Israel kaniadto, ang ting-ani o grapes, naa sa mga tunga-tunga sa September. Kailan man tag grapes, no? Kana mga ubas, kana kung mahalong kanon na to ng violet, ubas. Karon, ang ting-ani o grapes naa na sa mid-September sa atong equivalent sa atong kalendar.
Karon, og anihuno na ang mga grapes, apso nimo na nga mahipos sa di pa moabot ang ting-uwan. Ha? Kay og mubunok na ng uwan, mabidya ang imong ubas. Nga naman, malata man na. Humok bitaw ng grapes. Na magpungingi man na, kasabot ba mong magpungingi? Kanamura bitaw sa in English, o gapungingi ka ng bunches ba? Kanamura magpundok na sila. So, sa mga grapes, nakita kay ubasan, dagko man sila og parasan kaniadto, usahay ka ng tibuok, poblasyon norte nato, o poblasyon weste, puro na grapes, na puro na anihunon, nakahibaw ka, September 2 na, nakahibaw ka mga September 15, mubunok ng uwan, kating uwan na. Sa may imong buhaton, paspasan mo, mag-double time ka og harvest. So sa may imong buhaton, mangita kag mamumuo. Nasabdahan. So kining tag-iya din nga gasigig balik-balik sa merkado. He was looking for laborers. Aron di mabidya ang ijahang abot, ang ijang grapes kay maabutan ganinig ting-uwan, impastanan. Malata ni, majugat ni akong grapes, wa ko'y mahimong red wine. Mo nagabalik-balik siya. Siya mo inangita og trabahante. Mo nga bisag hapon, hala sige, trabaho mo ato, kay na ako'y giapas. Nasabtan. Karon, merkado. Ang ebanghelyo karon, ang sin, og sa in English pa, dili mall, dili convenience store, dili purok uno, market. Sa karaang panahon, sa wa pa mauso ang mga mall, wa pa mauso ang mga convenience stores, ang merkado, importanteng lugar nato. Kinumdo mo mga tiguang, kada simana naagyoy tabo. Naay tabo. Tabo na tos balilihan Martes. Antikira is Domingo. Naay market day. Kinahanglan man kang manabo sa una, aron ka makapalit sa imong gikinahanglan. Wadya mo pa ng mga convenience stores karon. Adto tatanan magtapok sa merkado inig tabo. Ay daghan aning nabatag merkado, lit-lit landaan, nay bibi uban ani kamo mga tindira na maligja. Tingali uban ninyo dito kauyab sa merkado, no? Importante man ang merkado na to sa una, di ba? Muhilak bito sa unag di pakujugog sawang. Pila kay gayon nga manghilak ta kay di ta pakujugon atong nanay mo atog sawang. Kay malipay naman ta sa gamay pata mo atog sawang. Sa may itong buhaton tong sawang. Kamon po'y kwarta na atong mga nanay tatay, kaon na tag-aiskinde. Unsa, ipasapasa pa dyan ng aiskinde, gutlo-gutloan dito. Ingkib na usa ni mo ka-classmate, ingkib na putong usa. Unya, magbahugo ng luwa, kay mo pasa man ng kanang silupin, ang aiskinde, kay mo hamoy-hamuyan, maglaing baba. Uban magkaw ka-aiskinde, parisan paglugi, no? Parisag kupras, no? Malipay na tana sa unas gamay pata. Kay numdum mo itong si Charon nga 24 kabuok, na yelo, sa banganon, metotogrami. So, maglugi na itong mama, palitan, taana, paka-paka atong simod, atong merkado, ano. Napay inon-on, bitaw, di man ta mauwaw sa unang mga on, ta atong mga merkado, bisag dahan, makakita. Kinumdum itong inon-on, nga brag salmon, o sa kakaldiro, no, sa kana bitaw na ay sabaw bitong lami so kadtong humot nga parisag mais nga gikuan nato og giputos og kanang nay hinaob og di ba unas mamukong man lamang ta nang merkado unya mo suki may tong tindirag inon-on suki tampuai og sabaw so naay jang murag na dahon nga hinaob nga gipurmag kabo sa kinumdum mo ana imo itakos atong sabaw nakahasog sabaw atong inon-on kay daghan mangadyo mo tong usahay kana ijong hunawanan bitaw nga lubog na kay ato sa manghunaw manukli ijabo sa inon-on kanon po na to buhi man po taong po nga matay. Importante ang merkado karon di na mataka-appreciate ka adtong merkado ngano man makapalit man ta bisag di sa merkado na karon nanapay online sos mga COD anha na daan na nato mangabot na ng atong gikinahanglan sa una ug di ka mo atong merkado jamo kay asen jamo kay ginamos sa mga Hudiyo
ug wa kay trabaho, asa man ka magpundo, asa man ka magyampungad adto ka sa merkado. Mauning sa Ebanghelyo karon. Panalitan panday ko, wa ko'y regular nga trabaho sa mga Hudiyo panalitan. Ini kabuntag kay jamo man ko'y regular nga trabaho, wa man ko'y fix nga trabaho. Magdaan ako daag martilyo, tigib, sorotso, magdaan ko og ganang mga gamit og pamanday adto ko sa merkado nato sa balilihan. Magtindog-tindog ko. Unya si Ma'am Cecil Biro miyog na ako'y patrabaho ron. Muadto si Ma'am Cecil sa merkado. Na mamili siya dito, kinsa man di ba kani panday sip-sip ha? Kinilami ba kanig agi? Ikaw, Ajirio, sige, trabaho sa amo ron. Magkujog mo iniguli. Sa ato pa, sa Ebanghelyo karon, kining mga laborers nga way nagyampungad sa merkado nga gihire sa tag-iya sa parasan, mga jobless ni sila. Nasabtan? Nasabtan. Mao bitaw nga ingon ag tag-isa pagsweldo na naunsa man mo. Nganong gaingon ani man mo. Kay kahibaw ang laborer nga karong adlaw wa pa mo trabaho jamo mo'y makaon unsang hapon. Ingon bitaw ag tag-isa pagkatapusang bahin basig naibog kamigo kay manggihatagon ko. Wa sila maghuna-huna nga kasigi sila reklamo nganong parihara mig nadawat nakalimot sila hunahuna nga susugwa pa ta patrabaho aron kuban tagaldiro ato panihapon. Ingana ang mga tao may trabaho kaniadto. Og magdadaro ka kaniadto wa kay juta magahuwat ra ka kinsay mo patrabaho nimong adlaw, magdaa kag daro dito sa merkado, maghuwat ka kinsay nangitag magdadaro. Nasabtahan? O karon og manicurista ka, manghinluay ka kukukinta adto ka sa merkado magpundo, maghuwat ka kinsay pahinlo og kuko. Mauning mga tawhana, they are jobless. Diyan sila stable nga employment. Sa laktod nga pagkasulti, ang kabuhian nila aning adlawa, wa pa'y siguro. Wa pa'y siguro. Ingon ani sila ka makaluluoy. Karon, giingnan sila sa tag-iya sa parasan, trabaho mo sa amo. Kiswilduhan ta mo og usa ka denaryo, kanang 1 denaryos kaniadto, maunay daily minimum wage. Hinsakan na ba ng daily minimum wage nato? Pila na 420 na baka ha? Naman to'y post ako nakitaan. Sos pagpanwildo na, tagsaman sila og denaryo na dawat. Buti pasabot silang tanan gisilduan og daily minimum wage. Dito na nagsugot ang samok. Kaya bagulbol man tong sadyong gasugod. Sama ni boss, asa may katarungan ani, asa may hustisya ani. Nganong kami alas 7 pa may gasugod, parihas niya nga alas 5 na. Nagitapos ni Jesus ang sambingay pagingon, daghang maawahi ang mahiuna o daghang mahiuna na awahi. Ari na kita sa atong pamalandong. Duha ra kabutang ang pamalandong nato karong adlaw. Primero, ang kaayo sa Ginoo. Kabantay mo sa tag-iya sa parasan. Again, gihire niya ni mga tawhana aron naay makaon anang adlaw. Aron mabuhi. Aron sila makakaon o makadrag something sa ilang pamilya. Ingani po ning Ginoo nato. Usahay ba siya dita kakita sa kabililhon sa atong mga trabaho? Usahay di ta kakitagbili sa atong trabaho kay na-focus ta sa ato ang sweldo. Unya, itandi na to atong kaugalingon sa uban. Mo nang di ta ka-appreciate sa atong kaugalingong trabaho. Mo bitaw daghang mangutana, Father, unsa man joy angayan nga criteria o kinsa maihong banahon o asawahon? May mangutana ingon ana mga batan-on. O ako, Jod, ako'y mutambag. Mayan ko, o gusto gani kang mamana, o masiguro kang di ka mapasmo, o imong pangasawunon, di ka mapasmo. Ang imong basihan, kinsay angayan imong uyabon, kanang bagag kubaw. Kanang bagag kubaw sa kamot, o bagag kubaw sa lapalapa. Kaya siguro, Jod, ka nga trabahante ni.
Kay mga sawa gani kag kanunay violet o kamot, kanunay nipis o pad na magkaon so kaana og cutex kadugay. Daghaman taon di mo angay kay hagashas korog kamot ilang uyab, hagashas og kamot ilang nabana. Piskay ng tao nga kubawon, kubawog pad o kubawon og lapalapa kay naa diha ang kamatuoran sa ilahang dignidad sa pagpanarbaho. Ang gipasabot ha, kubaw dili kawgo. Naman po'y taong naman po'y taong bagag pahad pero puro kawgo ang namodyo. Kapuliki po tayo pangitag duga og lagnob kay aron butang ang kubawon pero dili kagawon. Mao nga kamo nay manghuyab ni jong itumon o kuko, dili pa nang way hinguko. Kanang itumon o kuko pero hinlo sugta na. Kay mga trabahante na nindot ning trabaho nato kay kini gihatag sa Ginoo aron ta mabuhi. Amen. Parihas aning nasa ebanghelyo karon gipatrabaho sila aron sila makakaon. Mao po nay gihimos Ginoo nato kining ato mga trabaho gipahiluna ta kamo mga professionals, kamo nga naa sa mga kompanya, kamo naa sa private sector, kining tanan mura man tag mga tawo nga naa sa merkado gahuwat in taon o kinsay mohatag nato grasya. Love your work. Kay ang atong mga trabaho mauni mga butang nga makapaduol nato sa Ginoo. Dayo sa kapanahon dito po sa tagbilaran dahil duol na ho nga trabahante o gusto sa mga dako nga tindahan aning tagbilaran. Gamahay siya siyang kinabuhi kay 5 na siya katuig na agyapon sa bodega. Yung sa Father bisan na lang pakujogon ko sa among delivery van og naitabo ang mga lungsod. Labihay na pong napo ganing bodega, tigpakpak raman siya ahos og sibuyas. Unya ang ngit-ngit beto ning budiga unsa igang 5 tuig na siya. Nya di man siya pa kujugon sa panel o sa van sa lungsod kay sinaligan po siya sa budiga. Tigpaot og ahos. Mo sa head dito sa tigpakpak og ahos og mga bombay og kanang murag mga gayot na pakpakan na pod aron masalbar tong nahibilin. Yan siya to na ho gari collection na ba ko ato nila. Ya Father unsa mo si pagtuo sa management na ho? Mura na ba jukog naong og panakot? Sus paglingi po na kay murang pog siling kulikot og dagway no. Mura po din taon siling kulikot og naong di hong giinag higugmaan imong trabaho kay aron ka malangit. No. Diha sa atong mga trabaho makakita kita kahulugan o kakita kita og bili sa atong kinabuhi og diha ta makakita sa kaayo sa Ginoo nga naa nato. Katubit akong tatay gabasiro man to. Namanggabas og manumano. Unya day kasagaaway silang nanay pagagabi kahing uli akong tatay nga kanang mahubog man guni manggabasay sa una kay hago man to di man sinso kanang pakusog jud ba unya buslot og short anang likod kay sige ko nagsibog-sibog ana inig bira-bira sos murag nay duha ka mga spotlight anang sampot atong tatay kanunay buslot og piji kanunay kay gabasiro day kasahing uli akong tatay hubog hinritsog ligad. Sos pagliga di kay itok si nanay sama ni bahua magang ginabas from tagadog anig tugas itok si tatay nanudjog kaminos kuno kay bahong tugas baho jo pong ginabas tinuod kay kana bang nakubog sa uwa pud ka panghimasa pero mao po na nindot man kana bang panalitan kamo mga mekaniko ini kagabiig manimaho gani mong asite kapiskay ana. Buti pasabot nga katrabaho mo sa inyong trabaho. Manimaho mong asiti sa may kamo mga asawa o manimahong asiti, manimahong krodo in sumbana. Asa may ijo manimahong krodo o manimahong borikat. Piskay og manimahong krodo kay mekaniko ahombana pader, driver ahombana pader. Sos umanimaho sila nga bodbod og manimahong biko. Sos manimahong anibal kay kasigi mo baligya dito, kay baligya mo sa merkado sa Carmel Academy, makasantos na. That's the dignity of work. Mauna nga maayo ang Ginoo nato. Ngano man kita gipahiluna man ta naatay mga trabaho, nabuhi ta sa iyang kaayo. Giingna ta nga lakaw trabaho kay tagaan ta ka sa atong imong suhol.
Sahay, di mo kahuna-huna na isang mga sweldo, suho na gihatag sa Ginoo. Kining mong allowance, mga pare, suho ni gikan sa Ginoo. Kana inyong payroll, inyong cheque, suhol na gikan sa Ginoo sa inyong paghago. Kapasalamat ba tanidya niya ng maong mga butang? Kana mga alote nga inyong nadawat gikan sa inyong bana tuas gawas, inyong mga anak tuas gawas, suhol na sa paghago nila sa gawas, nga gipaambit ninyo. Giunsa man na pag-amit. Ikaduha o katapusan, ang sala sa kasina. Kabantay mo din sa katapusan, nasina man tong sa sugot. Subuang nga maning, di man ni makiangayon. Nasina ang tao, nga man, gusto siya makadawat o labaw kaysa ijahang kaubang trabahante. Nakalimot siya gunahuna nga, pariha man da iming nasalbar karon. Pariha man da iming nagrasiyahan. Pariha man di iming nga gikaluyan. Di ba, mauman po na'y batasan og taong masinahon. Kanang tao gani nga masinahon, di ka ka-appreciate sa imong kaugalingong blessing. Nga nung magsige, magkagtandi sa imong kinabuhi o sa ubang mga tao. Maglagot ka og imong classmate, nakabanag kapitan og barko. Na ikaw nakabanag driver o gabalhabal, nga sige pa yung kaplat, isang motor, no? Isang kita, igo, rapod, ipa, bulket. Masina ka kay ang uban nakabanag guwapo, nakabanag tag-as, nakabanag piskag ilong. Pag imo, murag kapre, murag dawindi nga, wa nay address. Magsige na ganitag kasina sa ubang mga tao, di na ta ka-appreciate sa atong blessing. Kitang tanan gikaluyan, kitang tanan gipatrabaho sa Ginoo, o kitang tanan nakadawat sa atong suhol sa atong pagpanarbaho, tungod kay maayo ang Ginoo nato. We hope to learn from the gospel reading for today. Daigo na to ang Dios, o katagan na to siya sa masipang pagpak.